Lights, camera, action! Ulitin niyo ha, ulit. Ulit. Uy, kaya bakit ano lang daw? Promoter yan si ano oh. Oo, ana, asa inyo eksena day? Parang take it sa banda na. Ang kamuha. Ambi mong cellphone. Video ta ka imo ning content. Ako mag-video sa kanya. Content by Jana. Hala. Acting ha, 50%. Asudi. Kanina nagbi-billiard. Ana o niya. Billiard. Jana, dili na lang mo, dili na lang kay mas nice diri ang bijon mo ting. Diri mo. Ay diri mo Chris. Ay diri. Agaw. Wait lang tiya. Ha? Sawasing daw. Content lang naman. Tama na. Ana. Okay, 30 seconds lang. Ninervyos. Ako na. Ready. Alis yan, iro. Ay, nana yung eksena. Dili na. Dili na Jana. Alis ba? Ayo, uy, para ma-promotion mo na sa imong Oo. Moment by Jana. Dili na Moment of Jana. Content by Jana. Ay, nice tayo. Kaya wala naman kayo event din sa inaguan. Content by Jana na lang. Ayun nila, phone daw. Ano yung phone? Doon na. Ikaw. Udmod. Jana Black! Ano. Dili. Okay. Okay, lights. Direct, sigaw. Okay. Artist. Camera. Action. Hal. Kadali na. Kauna po dahil ayang gikaon. Ha? Kauna po dahil. Sayang naong ba? Sayang naong katansaw. Serious lang dahil. Okay. Ikin na shooting. One. Lights. Camera. Action. Dai, wala mga tawa, Dai. Wala mga tawa. Bosog na kaayo si Kim. Ay, sa maway makatawa ba? Kailangan tayo. Ay, Dai. Pangit pang kukuhan. Dili inyo ang chance ko. Anak. Huwag makatawa dahil. Anak. Pangit ko ba Huwag ulang? makatawa dahil. Tanaw lang dito sa iya. Anak. Gago, lingkod mo. Ayaw dahil! Magpasa sila. Anak. Magsagbo. Grabe, ang daming setup. Lights, camera, action! Hal. Ay, lagi magkatawa. Ako sa'yo, Roman mo, kainit kayo. Okay. Lights, camera. Hoy! Wala ka nagdang. Kinpani! Kinpani! Bakal? Ganun ka mong duha. Bigla mo? Ginawa na ang Uy, naigin mo yan! Pinaan! Uy, Ray! Kaya bakit ano lang daw? Ano lang daw na? Ay, ano lang daw? Wala, nagkaon-kaon. Hindi pwede, ana, reaction.
Dire kayo sa taas ba? Init na oh. Init na diri na mga konbi. Ang mga skin ba? Okay. Ano tayo ba angulo? Lights. Okay, hawat natin ka na. Katutad ang sa inyo naman. 1. Lights, camera, action! Kamagabagag naong inyong duha. Kinsan siya? Saan ka naong gilis mo na? Kinsan mo kabit? Kinsan ka? Wala na kinsan sa kagstagin sa akong boyfriend. Abi ko mo? Parihara mo gamit. Hoy, cut! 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 Action, dili ko naman. Amigo Rami. Ano na daw? Amigo Rami. Hindi. Saging Scarlett. Ano na lang, Brad? Arma na lang nasaging kung anak. Dugay na niya. Okay. Nibe. Ayun, nandiyan. Day, mo reaction, day. Kanang marag, artista ka ba? Wala man may gibuhat. Kanang imong naong ba? Imong... Oh. Ang mentor niya si Brenda Kapitana, di ba? Ano na lang, day? Kau na lang kakalma. Unsa ni? Unsa ni? Ikaw dyan lang. Ngano? Ano di ka ngano? Unsa mo pagtuon? Unsa? Ano? Nandiyan, keep ka ka. Oh. Dad, yung pagkamaldita may pagawas. Gawas lang ba? Oo. Ayaw ba nila? Mandito ka ni nga pa naman. Dito, day. Day, nakalimtan na nato. Pila na bisaya. Okay. Pila na ka-take ko na. Kuha na si Chris. Oh. Okay. Ani. Asa na po ng camera, ani? Asa na maabot? Okay, lights. Camera. Direktor. Oh, excuse me? Ano yung tayo mga saging? Amigo mo, ilala ng amigo di ay sa tagsaging. Ang kulog na, nakatulog sa taon na. Wala may gimo sa utan. Friend na friend. May nalala ng friend di ay. Tarong-tarong lang ako. Minsan na ka dito. Ulit inyo ha, ulit. Ulit. Nice explainer, oy! Hinaanan ka, oh! Ulit. Uy, mabuang-buang among amo. Hoy! Hoy, palakpakan natin Moments by Jana. Yes, yes, yes. Kindat vlog. Ayan na, banding na dito after the party. Nandito na sa Ilog. Ayan. Mga Bex. Wala na hangover dahil sa lap trip. Our Lord. Amen! Happy birthday to you. Praise the Lord. Let's Mabisita na rin na. Yeah, dito na mag-vlog sa Ilog. Guest from Surigao. Surigao, Zamboanga. Hi! Gutom na sila. Kain na. Oh, may CCTV dito ah. Ito, oh. Hindi sila inay sa kabila. Ha? Tindat lang. Unsa? Sabi ka pagbalita mo. Kain na kayo kami paparazzi dito. Jay, late na baka dagdag na tinaw. Nick! Chris, ano, sila aliw. Jay, bagi pang anak din sa daong out. Kain na na!